Let's go. Ano mga brad, muna ang team na ako dito, team Tumanan. Mga brad, kayo ulan. Ano ron, manaan ni og kanang kuan, haluan. Na mga tulay ni kuan, mga tulay ni dagat kay panginginhas ni. Pangalan ni mo ba eh? Jan cover. Okay, good. Jan cover. Nice one, Jan. Jan cover. Wala mo Juan taklog dahil nila eh. Juan taklog, Jan cover. Muna paon. Muna paon. Team Tumanan. Team Tumanan. Dagat. Brad Gilbert. Ano mo lang Brad Gilbert ya? Wala, ligot ka. Ulan pa mga brad. Narang gamit ni Jan cover oh. Juan taklog. iPhone. Uli paghagmang na. Ay isa. Okay na kapay. Pamana meron. May lugsay. Laging daw baon. Dalin. Laro na. Okay mga brad, padulong na ni. Dulong na ni manaan. Batang Jan cover, kulba ay Jan cover. Manaan na may mga brad, diri may manaan. Nadia ang kuan. Kanang silupin nga pula. Kana. Kana kay mutumot na. Sakto gid na ba. Iwa. Ay tog tibok atog. Dumay sa anjing. Dako ah. Muro kasi ito ng pingis ang luan ba. Yahay haluan, manok ang kaon.
A few moments later. Sige mga brad, mananamunataan ang mga bingwit sa kuan, luan. Padulong na may dagat ron. Padagat na po din, padagat. Okay mga brad, nabot na may dagat. Mana masakyan brad, mga bandong ang tawag anak dari. Kinsa day na brad? Ano? Tagiya na dari tagiya mo tanan dari. Tamang taon na lang. Tuklod pa na. Layo pud ba? Nice Brad. Sa ikaw, pid man ka. Pagduray na amang. 5 minutes later. Okay mga brad, abot na mga brad. Karang wakat oh, kita ng wakat diri. Daul na lang ang wakat. Ang wakat ko na sa mga diri kanang tourist destination, tourist spot. Wakat Sibiris. Diri na yamo payag diri mga brad, may payag diri sa mga brad diri. Tugsuroyon diri nato ang ilahang payag. Yan lang din. Payag. Kaya na payag brad imo na. Ano naging mana? Agak kecil ang ko ano. Ay kaayos. Ayan. Sama. Bat. Bad na ami sa Kabakawan. May among spot dari ron. Ang mga meron mamana. Mamana mi sa dagat nya minhas. Yung trip ron. Mamana man may nagtaan dito sa mga haluan. Okay mga brad, na mi sulod sa kuan payag. Kita mahugmak dari. May sulod sa among payago. Among kuha mang. Sabi ko ha. Dito, kuha siya. Mana mag-ibis? Mang ibis ta, mang ibis, manginginhas. Unsay ato trip ron, biski unsa na lang. Para pa tayo dala pagkaon raw. Patay sudan, bugas ra. Dapat makakuha agad ta ni. Sige, ang kaya pala. Dagay bingwit ri web. Naisa ka na ilo. Kato ba? Katsa. Organic. Iya na natin ni. Ang dala ron mga kuan. Alam ni og saging og bugas para sa mga kuan. Pero wa gid may dala sudan. Mamansa ang kuan. May dala sudan.
Mo nang dapat makuha Nya gyud niyo. naman unahon day. Ay wa gyud ni sudanan ni. Nya nang sa Maning payag diri. Kusina. Maning kusina namo diri oh. Tahan, ay kwarto po diri. Narang kwarto. hotel. Naikuan diha, nay CR diha. Oh, may elevator. Sir mo bay. Mga brad, ang uban nanguha nagkuan. Namana na. Di ta makaadto kay di man ni underwater atong cellphone. Latan lang ato nya kami mamingwit pud meron og mga say mabingwit na ron. Nindot kayong spot diri na mga brad. The spot. Payago. Sa kabakawan ng payag. Nakuha na sila mga brad, ang uban to ah. Ang uban namingwit, ang uban nag-inginhas. Kami ron, namingwit po meron. Naghimo pagbingwit ang akong sa kabrad. Brad Charlie. Ayan. Ayan. Ano mo kuha mga brado? Kuha na ng bingwit. Ibis. Kilaw na mo ron. Okay mga brad, muna na yung paniod turon, muna yung kuha na mo. Kinila o nga ibis o mga kinaso na mong gipang kuha na tanan. Gutom na, alauna na kapin. Alauna midya na. Ngam na kani. Ano yun, nana si Jan Kaber. Kuha na mo Jan Kaber. Pilason. Minason. Ah, grabe ko oh, dagan-dagan po oh. Dami na, gatan ba? Maniad to na tayo, maniad to. Sa payag nga gamay. Ano sila? Ano ko rin? Ano ko? Ikaw ano? Ito na ko pilas. Dah. Yan. Mga ta mga brad. It's not bomb. Ito good. Isa. Tali na. Ano ta? It's not bomb. Inilaw. Inilaw nga lami. Hold ko ba brad? Hmm? Hold ko ba ko? Kaya. Lahat. Ano na po ano? Ayan hindi na. Ano na yun ba? Kaya maggutom na to. Lakaw pa man gud.
Nalingot ba? Nalingaw. Hmm? Nalingot po panguha. Sigitan mi dito nga. Hawak mo nga on. Saan nila? Tom? Kamayuhay win. Sa kuan. Hawak mo nga on. Yawakat ba? Wala kang baon. A few moments later. Ayaw lang kuha mga brado. Pananglitan. Ah, gabi ka. Dako na yun eh. Ngayon ka danlog. Hindi ako sukol. Narang ako. Ah. Ganito ba? Ganito eh. Okay, ihaw na. Paksiyon ra namo ni mga brad kay way lamas. Way wala adobo di nato, di ta maka adobo kay way tuyo. Way lamas tanan. So kay wa pay mga kaoning mga kuan, tim tumanan. Yan, 1 kilo yung kapil. Okay. Alam mi ayo. Nangunit tanga do. Ngani butang tangad na kay para mawala ang Langsa yan. lang isa. Akil na. Awang meat ano. Di man bukugon no. Naway bukugon ani baya gahon sa kita yo. Sabi kita ko ano brad no? Na pa dagkuay ba tagas kayo na manag-as na. Sakit biday niyo.
Ano na. Dito. Pananglitan. Paksiw nga pananglitan, mang. Ano sa kamera, mang? Kung bakit din siya. Sa bounty kay Sugawan. Pananglitan. Gusto ko pag ganit pa ng data. Hagin mo. Kuan eh. Adi dahil siya mahawa sa balay na. Jadi mo pan pondo ra sa kuan bangag. Ano nga ni mo? Ano ta na sila na. Pwede kayo dagko siguro. Okay mga brad. Kana pugog ibis mga brad. Tara diri sa ano ubos na mo sa payagra. Kuha diretso. Kuha diretso limpyo. Bingwit diretso limpyo. Siya man. Grabe. Pause. Slide ni bit slide. Ang gagmay ni mga brad, di naman ni mga dagko mga isda god. Ngayon na rin ni sa gagmay ah. Bis. Hindi siya kilawon ba? Araw. Uha. Uha mga brad. Diretso dahil limpyo na. Diretso na. Matik na yan. Tik na limpyo na dahil na diretso. Limpyo na dahil. Imbisan dahil na. Kiss ko pa kayo. Ha? Tangi ba daw kay parang duol ba? Oh, kusukan to bud. Kuha na sad. Amang balaay. Brad. Kita. Uy, Ngadto gaya. pagid. To. Kanino? Ngadto sa kuwan ba? Maglangera. Ito ba kung siko nagpagutong ako eh. Kaigo. Maigo.
Maigo. Maigo. Maigo ang pana. Okay, ikaduhang kaon. Ikaduhang hugna sa kaon. Para mo makakuha, brad. Mga team, gutom. Yung gutom. Ito, mga hasi. Ito ang sili. Good. Naon ta mga on. Siguro di. A few moments later. Mga brad. Abot na mi. Muli na mi. Tibaw na namo ang kuan. Ang among gitaan nga. Haluan. Nice, mang. Uli na. Tibaw na namo mga brad. Ano pa on? Panay paon. Panay paon ang isa. Kurot. Singko na. Oras. Napoy paon. Na? Bao. Check ko dia be. Uy. Pag bao. Check ko bao. Ako buhi on. Pero mapagkuan ba pag taon ng kuan. Kasing ko na kapin, ngit-ngit na. Wala, gyapon. Napoy paon. Lukot-lukot dulu. Yung mga brad, mga ulit na mi. May kuha mga brad sa among taan. Tayo isa, bao. Bao pag yun ang nakuha. Ngit-ngit na. Narang kuha na mo. Bao. Yung mga brad. Totoo na mo ang pananglitan mga brad. Adobo. Cundang di. Ano?